Puwersa sa Philippine Navy, 100% ready na. Dili lang sa fluvial procession o mga adlaw lakip usab sa ground activity sa One Cebu Island sinulog 2023 sa South Road Properties kun SRP. Samtang higpit kagididaan ang mga bata o katong mga tiguang nga masakiton nga mosalmot sa fluvial procession. Ano ang report? Sa Naval Forces Central kon NAVFORCEN sa Philippine Navy Headquarters sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, manukad og mga adlaw ang fluvial procession diin nakaangkorahi na ang galyon nga sakyan sa imahe ni Senyor Santo Niño. Bosa nakaandam na ang 8 ka mga naval ships nga maoy gamiton alang sa kalihukan sa kadagatan lakip na ang mga dagko nga mga barko. May mga gagmay usab apan paspas nga mga sea assets nga giandam og galing adunay motumaw nga dinali ang atensyon. 100% ng andam ang Philippine Navy alang sa pag-secure nila sa fluvial procession og mga adlaw. Gani kining mga sea vessels nga atong nakita karon mao na ni ang ilahang gamiton alang sa kalihukan og mga adlaw. All in all po, around 200 to 300 organic personnel po ang already na naka-alert para i-deploy, and also more or less 200 to 300 reservists, naval reservists po ang i-deploy natin. Isip frontliner sa seguridad sa karagatan, gipaniguro sa Philippine Navy nga luwas ang tanan nga mosalmot sa fluvial procession. 700 nga mga dibuto ang mamahimong makasakay sa ilang mga barko ug kadtulang otorisado ug adunay pagtugot. Lahat po ay i-inspectin natin, and only those who have security clearance or passes ang makakapasok po dito. Samtang iklaro ni Commander Edison Laroco, Task Group Commander, nga limitado ang makasulod sa kampo nga kadtulang adunay mga ID tag ug rehistrado. Gidid-an usab ang mga bata ug tiguang nga adunay comorbidity aron sigurado nga dili makasugat og problema. Inyo pong Philippine Navy sa pangunguna po ng Naval Forces Central with the leadership of our very own Commodore Florante Gagua has been vigilant and already activated po yung task group po natin, which will personally supervise the overall conduct ng fluvial procession. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.